ang akong atbang bahugba ba. Bay, pila may bayad magpatupi? 30. Ang magpabalbas? Balbas, 10 lang. 10 lang ra ba niya akong kwarta? Bay, balbasin lang ang akong ulo. Kailangan pa bang i-memorize yun? Dahil nga nung dugay man akong order, pila man ka bukin yung cook din he. Ay, sorry ma'am. Laman may cook. Pepsi lang. Hello, Love Radio? Hello sir, pwede mo request? Okay, what song? Nilang mama, papa, akong iyaan, uyuan, mga igagaw, mga silingan, ug mga igsuon ako. Kailangan ba i-memorize yan? Why mo lihok? Raid kini! Itaas ang kamot! Sir, unsa man sir? Sa wala o sa tuo? Kailangan ba i-memorize yan? Oops! Kajut lang. Plitin ako nung Nga nung 5 ra man iday nga City 50 man ang plite. Ingon man sa radyo nung 5 ra daw pliti. Adi sa radyo sakay. Kailangan pa bang i-memorize yun? Noy, mga pila may patak sa metro sa mong taxi padong sa airport. Ikaw raw sa miss? Ngano, di ka mauban. Kailangan ba i-memorize yan? Guys! Jesus, may pagpapatay na lang ko ini! Di na yung pumusap! Mahintay na kahintag! Uy! Di na yung pumisang tapis! Magkati na yun to! Bisag labi pa! Nagbuwag mo sa imong uyab? Uy! Sakit king ako gipon! Kailangan ba i-memorize yan? Noy, kita imong cellphone. Kita gyud kay open line man. Unsa na? 3210? Dili day oy, tintin. Kailangan mo i-memorize yan. Mrs., kinahanglan gyud simintohon ang tiil sa imong anak. Pila ka kasako ang kinahanglan nundok? Mama, pagkaulaw raman ka, oy, sa gulan pa man nagbalas. Mari, naunsa man imong son-in-law nga pila na katuig walay klarong trabaho? Unsaon, siya'y man good na kaay siya. Shy good, nga tabian man kay na. Siya'y lagi. Siya'y tiglaba, siya'y tiglungag, siya'y tiglimpyo. Okay, Pedro. Spell horse. Horse, ma'am? Yes, horse. Capital H, letter O. Faster. Ma'am? Hiya, tigidig, hiya, tigidig. Kailangan pa bang i-memorize yun? Tais, mga os na tags paniodtos, tais. Ay anak, kapila ka naman nako ingnan nga og may istorya ka, ayaw yun mo tangig es. Ayaw na pa. Unsa may atong sudan. Aw, ginamo. Kailangan pa bang i-memorize yun? Inday, manglakaw na miniser nimo. Ilak ang gate ug puntahan. Pagluto daan para sa paniudto. Paglaba, kay gatambak ng mga bulingon. At timana po ng mga hinayhay, unya paligoy ang iroon niya pakana. Hugasin po ng mga hugasan. Unya ang sawg pasinawahang kay lain na tan-aon. Kahuman ang mga orchids at timana unya, pwede na kang pahuway. Samtang gapahuway ka, ilisi ang magkurtina ug kuhaa si Junjun sa eskwelahan. Kailangan ba i-memorize yan? Dok, mingawa, Dres Mental Hospital, oy. Mong nakahuna-huna ako nga. Akong sulat pa na akong kaugalingon. O niya, unsa may sulod sa imong suwat? Wala pa ko kibalo, kay surad si Mana pa man ako madawat. Han, di mahal jud ko nimo. Oh, siyempre. Asawa gud ka. Malipayon ka ba na ako? Oy, asawa gud ka. Basin gibinuangan ra ko nimo. Siyempre, asawa man ta ka. Kailangan ba i-memorize yan?
Hala, Manila na ra ba ni? Unsa kay tagahog sa dagom no? Yuna pa. Tao po! Tao po! Anong sa atin, Day? Mayroon kayong dagim? Meron. Ano man ang sa iyo? Gagmi o dagki? Kailangan pa bang i-memorize yun? Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Ayo, tagpila ang inyong candy. Tagpiso. Sa TV lagi, tag 50 ra. Sa TV palit. Kailangan pa bang i-memorize yun? Eliang, mananotag sini? Unya, dili ka manghilabot. Dili, oy. Dili ka manghalok. Dili lagi. Dili ka manghikap. Murpa, dili lagi. Ay, di lang tamanan oy. Kailangan pa bang i-memorize yan? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Nay, mamailihan kuspikas baryo na ibe. Ay, pagpuyo anak, delikado kay ng lugar. Mga seminaryan man ako mga kuyog nay. Kay seminaryan, kumpiyansa kay ka. Si tatay na mo, obispo man na. Kailangan pa bang i-memorize yun? Lisensya nimo palihog. Ay, sir, usa may saan ako, sir. Gaparking ako dire. Gahasard man ko kanamo kong ipaabot. Nganong wa man kay helmet? Ha? Mag-helmet na mag-drive ng taxi? Kailangan ba i-memorize yan? Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Usa ka adlaw niya na mga higala didto sa hospital adunay tiguwang kamatyonon. Unya iyang gipatawag ang iyang tanang mga apo. Mga apo, hapit na gyud ko mamatay. Pipilaan na lang kagutlo mo panaw na ko ngadto sa laing kalibutan. Ayaw pag-ingana lo. Dili pag mamatay lo. Mas maayo pa lo. Mo inom ka og gatas aron malagsik ang imong lawas. At dili ko kay luod. Itlog lo, para mas mubas kog imong lawas. Dili sab ko kay ngilingig. Mas maayo pa lo. Chicks lo. Suwaya. Kailangan pa bang i-memorize yun? Nay, tinuod ba nga ang first love never die? Tinuod na anak. Kay si papa nimo, first love na ko na. Hantod karon. Buhi pang animal. Kailangan pa bang i-memorize yun? Dok, depress kay ko ba? Sukad bilakaw akong asawa sa abroad. Di man ko katog. Ada, dali ra kayo na. Ha, di ay irisita na ko nimo. Ha? Pyramid 500. Asa man ni paliton? Pila man gyud ni ka bisis tumaron? Unsa man gyud ning pyramid 500, Dok? Ada, tirahe imong mid bayarig 500. Kailangan ba i-memorize yan? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Unsa man yung toothpick nato diri oy. Kadali bang nahurot? Niadtong isa ka semana lang gani ko ni palit. Karon hurot na. Ikaw bitoy. Nganong hurot naman yung toothpick diri? Ambot lang tay. Kaya ako'y mo gamit, ako mangiuli. Kailangan pa bang i-memorize yun? Honong diri, honong. Dakop ni, ha? Unsa may sayop na ko, sir? Overspeeding ka. Professional driver ka ba? Yes, sir. Be. Unsa ang primera, be? Ingon ani, sir. Ang segunda. Ingon ani, sir. Ang tersera. Ingon ani, sir. Onya, ang kwarta. Naas ilalom sa lisensya, sir. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Ako magpa-under sa akong asawa. Wakyap eh.
Magpa-under ko sa kong asawa nga ako may hari sa mong panimalay. Never kong magpa-under sa kong asawa, pre. Onyate, unsa man tong ganihang akong nadungog sa to mga silingan nga gisinggitan ka kuno sa imong asawa. Singgitan bitaw ko. Ingon na ang asawa nga paglong ag dado. Tubagon ko pa bitaw, pre. Tubagon ko pa bitaw. Singgit po. Unsa man imong gisinggit, pre? Olat sa ko diha. Kay nang laba pa ko. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Dok, magpa-check up unta go kung unsa ang kong sakit. Ala, sige, ubo. Isa pa gyud, isa pa. Nala, sige, isa pa gyud, isa pa. Unsa akong sakit, Dok? Ubo. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Han, unsa gani imong horoscope? Unsa gani ng horoscope, Han? Kuanhan ba kanang kapalaran mo na siyang horoscope? Para sa akong horoscope Cancer. Muna na siya akong kapalaran. Mao day na siya horoscope. Cancer day imuhan. Ako abaya kay Almoranas. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Kalami sa sweet music, no? Ayokong ipita. Unsa man ang gabukol? Flashlight na. Naapalaki ka nga nagbukol. Unsa man na? Battery na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Zero na po ko sa test. Mangugo ka. Balo og unsay bot pasabot sa effort. Bugo jud ka. Effort lang wa ka kibalo. Effort good. Kana gong landingan sa F-lane. Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Ano ka, Junior? Nga, sige ka maghilak diha. Duwantay ba? Nyagto ko sa atong silingan nga namatyan. Wala ko pa kana. Asag di lang good, nak. Pasensya lang good. Kinintay. Ug mamatay gani si... Unsay mamatay, ha? Si nanay tay ba? Okay nga naman di ayong sinanay ni mo, ha? Kung si nanay gani mamatay tay, ayaw sad sila pa kana. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Okay, class. My next question is, what is the capital of the Philippines? Ma'am. Teacher. O, ikaw in-check. Unsa man? Ako until ta imo question ha. Ako dugay na dili Pilipinas. Pilipinas wala kapital. Puro lang utang. Kailangan ba i-memorize yan? Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Usa ka amahan, gitestingan niya ang iyang anak kung unsa gini ka bright sama. Nagkanayon ang maong amahan. Dong, 1 plus 1. 2. 4 minus 2. 2. 6 minus 4. 2. 8 minus 6. 2. What is your name? 2. Kailangan